Niining panahon sa pandemya na himong new normal usab ang paglihok-lihok karon nga lahi kaayo sa naandan kaniadto sa wala pa mutumaw ang COVID-19. Usa niini ang dili kasagaran nga pagpakasal sa upat ka mga sakop sa Engineer Support Company sa 53rd Engineer Brigade ubos ni Major Abner Esparda. Sa social media post sa lungsod sa Medellin, ilang gipahibaw nga upat ka mga military officers ang gikasal sa dili naandan nga pamaagi tungod kay ang bridal entourage naglakip man sa heavy equipment sa 53rd Engineer Brigade. Tungod niini, nadapit ang pagtagad sa mga mulupyo sa lungsod sa Medellin nga nagpahulagway ug ang uban nag-selfie pa gani. Ang prime mover gidayan-dayanan sa wedding theme sa mga gikasal. Bisan gani ang mga sakop sa 53rd Engineer Brigade nga nagbase sa lungsod sa Medellin, galanti man tan-awon sa gisulog nilang mga military uniform. Ang upat ka mga military officers naglangkob nila ni Jimboy ug Joan Cordero, Marjun ug Ellen Lapore, Haisel ug Ricardo Makilang ug Robin ug Beverly Cordova.